Suami, mampako ko ron. Sige, tama na ron. Ano lang? Magwagin ka ako. Oh, hindi na makambalang bala rasi mo, Mike. I'm ready to take off. Sasatan eh. Amunsak? Amunsak? Nice pass. Gusto niya Rose? Gusto niya Lock? Push! Bulay off? Mampos daw. Jakaw, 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 Jakaw. Support lang ng cheer.
na car. Di ko ano halilipat ko dito sa bawah. No problem. Lumang ko sila. Hoy, berdua ka! Slow cross up. Kapan? Berdoa baba, tawon tuh bau. Pag kita kata sebelah. Ikaw na eh. Tara, cheers tayo ta.
Gana si Bonex, oh. Kaduway daw. Uy, wala ko nang expect na mo. Damo kami subong. Damo kami subong. Daw mga 80 kami kabilog. No? Shoutout sila. Tara. Damo kami subong mga kalot. No? Shoutout sila. Taga din ka mo ta. Pabiya. Taga din ka mo. Deka. Shoutout sa mga taga Deka. Tawag ko na expect kami. Damo kami subong.